ubang dili gani mutuo nga adunay Dios. Nagpasidaan ang Biblia sa paglikay ng mga tawhana. Pilipos chapter 1 verse 1 to 2. Sige, Pilipos. Okay, grabe no? Discute yun ang Biblia, palikayan yun yung mga tawaan kay mo pata nila, mataklan mata, may apil mata nila. Labi na dili talikon sa Ginoo, sa dula siya nga kuan. Pilipos chapter 1 verse 1 to 2. Yata sumbatan dito dahil kay basa yata sumbatan dito. Tripo na. Sige, ano madali na lang ta. Ato lalo ni kuan ay basta kay na mo na si kuan. O sa Corinthians chapter 5 verse 9. Mabasa na diha nato pod. O sa chapter 15 verse 13. O sa Corinthians chapter 6 verse 14 to 15. Okay, makita na diha. Okay, padayon ang Roma chapter 12 verse 2 naghisgot sa dili mahiuyon sa kalibutanon ug usa na niini ang pagpandisko ug uban pang mga kahilayan kay di kuan gyud gisgutan gyud siya nga bawal gyud ang kuan kay ano gina diha base sa atong gisgutan gyud niya kanay posible nga dangatan ug mahitabo sa mga tao nga na diha sa kuan. So kuan na ta bisan tulog ko amo nang kuan gyud ang pinaka-importante di kita padala sa kuan kay usahay adunay mga Kristohanon pud ba nga mura bag ganahan pa ba ani mga butanga niya wa day kay mo sa Ginoo so delikado o usay mahitabo sa tong kinabuhi kung naata ang napita. Amen. So, likayan ginato, mga igsoon. Amen? Okay? Ang kusog, paggamit sa pagsayaw sa disco, angay unta sa paggamit sa pagdayeg sa atong Ginoo. So, dapat unta nga ang kusog nato atong instead sa kailayan, alin na nato gamito sa atong Ginoong Dios. Kaya sa pagdayeg, pagsimba sama sa atong gimo karon, ug mo na pinaka-importante kay sa kanan. Amen. Okay. So, ang ato lang bantayan lang gid lang kita kadang malingla, malitag sabot sa kaaway kay do na magoy mga inana ba nga magtuutag maayo di ay nga hilayan na dito. Madala ta sa kuan, labi na sa makahigalatag mga di magtotoo niya nalunta sa danihon ta sa mga kuan kaya na to magpapantayan ng igsoon. Amen. Ang pinaka-importante nga ang atong puso atong igamito niya sa pagsimba sa atong mga magkam. Amen. Dalaygon ang Dios. So mo to ang akong mensahe. So mamuhulan kayo. I hope nga kato nakatabang to sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Mag-pray ko. Amahan mong dalaygon langit nun o balaan sa tanang balaan. Salamat po Diyos. Ginoo, isan pa ni mensahe ang nabati karon silyo to sa among kasing-kasing una nga amo kining makinabuhi mabati karon. Tabangin kami nga ang imong kabubuton mo ang mabuhat Ginoo tungod kay wa ang ilang nga mahimo